Ang mga lungsod nga wala maghinuso. Mateo Kapitulo 11, 20-24. Human ni adto, misalti si Jesus batok sa mga lungsod diin didto siya naghimo og daghan nga mga milagro, tungod kay ang mga tawo ni adto nga mga lungsod wala maghinulsel sa ilang mga sala. Mingon siya, alaot kamo nga mga taga Corazon ug kamo nga mga taga Bethsaida. Kay kon ang mga milagro nga akong gihimo diha kaninyo gihimo ko sa Tyre ug sa Sidon, dugay na antes silang nagbisti ug sako ug nagbutang ug abo sa ilang mga ulo sa pagpaila nga naghinulsel sila sa ilang mga sala. Busa timan ininyo nga sa adlaw sa paghukom, mas labaw pa sa silot sa mga taga Tyre ug taga Sidon ang inyong madawat. Ug kamo nga mga taga Capernaum naghunahuna nga dayegan kamo sa tanan. Apan sa impyerno hinuon kamo itambog. Kay kon ang mga milagro nga akong gihimo diha kaninyo gihimo ko pa sa Sodoma, nagpabilin pa anta ang Sodoma hangtod karon. Busa timan ininyo nga sa adlaw anya nga ang Dios maghukom, ang silot nga inyong dawatan labaw pa sa silot sa taga Sodoma.